Hello? Kapitan? Darais? Uncle? Well, ni kaanakam na ikaw, ni Isaac. Robert kumanta ka ro, bayo uncle. Kaya di umayag, di nag-i-function, di ka naman, di nakamandi mo tiluto da. Well, kasano ka, tayo na po ita uncle, nakusal. Wala ka, galas-galas ka, galgalan uncle. Sa tayo, gaduda uncle, nakamamnaw. Sa liver spread na. Sa te, ore kita ng chapsuy tanggal, puro sayute. Ana deta na wang pwede kluk tipo hula. Tela uya tanggal, naka-up-up gad. Umalsin nga up gad, in sa buyat, dan sa te, isang galon nga, ore kita ng sukan. Awang pe karni nanggal. Kapuro sa repulyo. Dapat kumakarne sagpaw repulyaw. Di janggal gad, repulyo sagpaw karne. Awang mo ti karni nga magina kanggal. Well, tepe na dinardaraan ka. Adape hanga naluto. Malaggitak lang ang mga tatay. Awan anggal, tepe pansida. Naluyak. Te spaghetti ta, kurang sos na. Awang pa hotdog na. Diba makaroni ta, anemic. Awang pa lalawak na, puros te shell lang. Te turunda, puros wrapper. Te, ano ba, te inuman anggal. Timpladan juice di water jack. Paunay, dati tala na, galala ti anan, ti, sa kakis kumaman lang 8 ounce, no sparkle one mo kok, di ta, no, papkulan. No lang ka. Kasi, aya po, tepe pastor angkal, te pastor maneng, iso maneng, sura yun uray tatay ka. Sumamputi alas 12 angkal, nalpas te kararag na, alas 12:20, 20 minutos ka, kararag angkal. Hindi sumanay. Paunay, di ka pasturong kulang tatay. Nanggal, anto no, dato papapunsyon dita, dilot kita niyo sualalan di jay mati. Nabayag una anggal. Agkabaw ti bisino kasta. Sa tayag pamindwa ka mga langgal. Kuskusilapan nakiting. Ora kita dati nga papunsyonan. Mga babay. Siya kanggal. Wala, jak na imbitira nga ngayon. Napanak na tata, nakita mo. Alangan nga pabayan ng tibagbagit matanggal mo.